Sige, bihit tagutin na ba yun? Sige, ay kayo. Pero nga pagsuyok. Kana, sige. Sus gagyon. Lami day. Ay, lami aday. Lami magina day. Tay, saan mo? Maman. Naigwapo day, oh. Asa man? Oo. No. Ako doon. Ako doon. Oh, puniti. Hi. Gwapo lagi kay ka, hoy. Taga-asa ka, hoy. Taga na ra. Hana? Ang ating gwapo lagi kay ka. Murag naka-admire ko pag-ay sa imong ang kuan ba? Sa imong ang lawas, sa imong nawong. By the way, I like your eyebrow. Tay sa pakin sa man din yung kastoryana. Wa mo kayo nakita. Asa day ka? Agoy. Murag wala na mama oh. Nag-istorya na magsako. Ako manawag ko ani taga-mental. Wa naman ka mamaubayot. Hello, sir? Akong ipakuhari akong kauban hari kay nakikistorya na usa man ni sako. Oo, sir. Ari-ari gini dayon ron, sir. Makita ka niyong gabi, ha? Ato ako sa balay. Belum to ka atang tuga puyo. Sir, magahulat ko ni mo ani, sir. Balantayan ko, sir. Ay, no? Sige, kung makabira mo na akong tulo, inyo ning 2,000. Sige! Sige, bira pa! Tumatay sa naglangko lang man inyong lawas tulo, mga tambalolo mo! Bantayin ako! Sige, bira ba? Bukat Sige, tayo! bira, Jim! Jim! Gati di may kwantas render ko! Sige, bira! Saan ang pinumalo render pero di na palap ko? Wa man day may mga kusog na mauli pa mo. Agi, babe! Naguba ako sa lilas. Abi, babe. Bahala, abi, babe. Bira. Kina na. Tara, ginabi, pagdali, magkiinit kayong panahon, babe. Oh! Magkaon lagi mo. Mamaya kay sudan niyo daw. Baka po ko ninyo. Dala! Kapag kaon! Ano? Hilaw pa man eh. So sa ese reklamo diha, napagkaon na diha! Sige, bala mo! Okay. Mamang manas mo magkakada ko kay sa dalan, pwede maghari ka mo agi, oh! Yan na kay problema? Ha? Happy Bars. Do. Nahinghila man mo sa kinan, oh? Ay, pasagdira na do, kay pangandoy po siguro niya na akong sakyanan. Na, hinghalog naman na Happy Boards, oh! Ay, okay ra na do, pun, makasakyanan lagi na sa ginana. Na, Happy Boards, hisunod na binayan mo sa kinan, oh! Ay, okay ra na do, ganahan po na siya musulayan ng kahumok sa lingkuranan. Na, Happy Boards, hindalaga naman, Ay, oh! pasagdira na do, kay naiawa na do, kiyawa para makapain. Pasok yan. Hoy, ibalik na akong bag! Hoy! Natay pasensya kayo, dara oh. Di lang tanakon ni buhaton pero pasensya ra yung kayo. Ay, nakasabot ra ko. Basi kinahanglan po kaayo nimo ba? Pero, gigutom ka? Ay wala ra ba ya, pasensya yung kayo ha. Ay, nakoy chocolate hari. Basi ganahan ka. Ayaw ra, salamat ra kayo. Dili, dapat mo kaon yug ka. Ayaw ra. Nara o, chocolate. Nga nga, kaya ako kang hungitan. Ano sa mga kamoy? Ibulagan ko niya, Squirt. Kira na. Kira na. Sabulot na lagi. Agay. Happy Boards, di ba pala hubog kay ka? Palahubog kay Kudok. Nasa sa kaadlaw, pila pa yung magasto ni mo na imong inom? Ug magtipid-tipid ko mga 5,000 ra gyud akong budget. Anan, masarang ka. Kana imong gigasto na imong inom, o gitigong pa na nimo, makapalit na kag sakyanan. Mao pod, nya ikaw mainom ka. Dili. Uy, asa man imong sakyanan? Mao na diha kahilabtanon ka. Tala, mag-inom ta. Si Hoy! Ayaw punita na, ayaw kaon anak kayo, hugaw na, gilualuan binang karsada og mga tawo. Ay na nagpunita.
Balik ini tawaan ang binanong. Moy, di na kami naman eh. Dili na ko bong. Pagtarong baka kung iyabon eh. Dili na lagi ko. Ano lang kung iyabo? Kaino? Siya. Tay sa paasa man akong yabi be. Inay nimo. Wala ka kabantay. Wala ba asa na gibutang nimo? Ay naman tanawas ako no sa tong ginuman no kay basig nahibili na ako. Sige, hulat ako. Unya, nara niya be? Akong gilantaw dito, Nara. Aw asa man ron? Nara dito. Ay naman wala nimo dada. Yan mo kangalan tawar ah.